Dear brothers and sisters, we thank Minahal you nga kaigsuonan, nagpasalamat kami sa inyong suporta o debosyon. Ipadangat namo ang among pasalamat ug gugma kaninyo. Bago lang, si Sister Nelson ug ako nalingaw sa kanindot sa isda sa gamayng aquarium. Isda nga daghag kolor ug porma ug gidak-on nga lagsik man langoy. Nangutana ko sa nagbantay, kinsay nagpakaon niining mga isda? Mitubag siya, ako. Dayon nangutana ko, nakapasalamat na ba kini kanimo? Mitubag siya, wala pa. Ang ubang tao nga akong nailhan, wala kaila sa ilang tiglalang ug sa ilang tinuod nga pan sa kinabuhi. Nabuhi sila matag adlaw nga wala makaila sa Dios ug sa iyang kaayo ngadto nila. Mas maayo unta kon ang tanan mas mahibalo sa kaayo ug gugma sa Dios ug magpasalamat kaniya. Si Amon nagtudlo, magpasalamat kita sa Dios kay siya nagbuhat sa pagkamatarong sa kahangturan. Ang atong pasalamat maoy sukod sa atong gugma kaniya. Ang Dios mao ang amahan sa atong espiritu. Siya dunay nahimaya, hingpit nga lawas. Nagpuyo kita uban niya sa langit sa wala pa kita na tao. Dihang gilalang niya kita sama sa panagway sa Dios, matag usa dunay lawas. Hulaw na ang atong gikinahanglan. Hulog kini sa langit, ang hangin, pagkaon ug tubig, gas sa tanan gikan sa may gugmaong langit ng amahan. Ang yuta gilalang aron pagsuporta sa atong pagpuyo sa mortalidad. Natawo kita nga may kapasidad nga motubo, mahigugma, maminyo ug magkapamilya. Ang kaminyoon ug pamilya giorden sa Dios. Ang pamilya ang labing importante nga unit karon ug sa kahangturan. Ubos sa dakong plano sa Dios bahin sa kalipay, mga pamilya mabugkos diha sa templo og makabalik og puyo sa iyang presensya sa kahangturan. Kana ang kinabuhing dayon. Nakatuman kini sa gitinguha sa tao. Ang pangandoy sa walay katapusang pakig-uban sa minahal nga mga sakop sa pamilya. Parti kita sa iyang balaang katuyuan. Ang akong buhat ug ang akong himaya, siya miingon, mao ang pagpahinabo sa pagka-immortal ug sa kinabuhing dayon sa tao. Aron makabot kadtong mga tumong, gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Pagpakita kana sa gugma sa Dios kay gipadala niya ang iyang anak nganhi sa kalibutan dili aron iyang pagahukman sa silot kun dili aron ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Sentro sa plano sa Dios ang misyon sa iyang anak, si Jesucristo. Mianhi siya aron tubson ang mga anak sa Dios. Tungod sa pag-ula sa Ginoo, ang pagkabanaw o immortalidad na tinuod, ug ang kinabuhing dayon na himong posible, alang sa tanan nga angayan. Si Jesus may pasabot, ako mao ang pagkabanaw ug ang kinabuhi. Ang musalig kanako bisan siya mamatay, mabuhi siya. Ug ang tanan nga buhi ug nagasalig kanako, dili nagayod mamatay. Alang sa pag-ula sa Ginoo ug sa gasa sa pagkabanhaw, niining makadasig nga mensahe sa Pasko sa pagkabanhaw. Salamat sa Dios. Ang atong langitong amahan nahigugma sa iyang mga anak. Gihatagan niya ang matag usa og pisikal ug espiritual nga gasa. Akong tagsa-tagsaon. Kung mukanta mo og ako anak sa Dios, timani, iyang gasa ang inyong lawas. Ang dagang hiya sa inyong lawas
nagpakita sa inyong Diyos nung kinaiya. Tanan sa inyong lawas talagsaon nga gasa sa Dios. Kada mata dunay linti nga makapokus. Ang kaugatan o kaunuran nagkontrol sa duha ka mata nga kahimo og tulo ka dimensyon nga imahe. Konektado ang mata sa utok nga nag-record sa mga nakita. Ang inyong kasing-kasing pump nga dili katuuhan. Dunay upat ka valve nga nagkontrol sa padulngan sa dugo. Kining valve moabli og mosira sobra sa usa ka gatos ka libo ka higayon kada adlaw. 36 ka milyon kada tuig. Gani mausab lang ni kon masakit. Makasustener kini sa hilabihan kakapoy. Hunaw-na ang sistema sa depensa sa lawas. Aron mapanalipdan sa kadaot, mubati kini og sakit. Agig tubag sa impeksyon, makamugna kini og pangontra. Ang panit makapanalipod, mupasidaan kini sa kadaot. Dala sa grabing kainit o kabugnaw. Ang lawas mo bag-o sa walay gamit nga mga cell o mo regulate sa level sa importanteng sangkap. Ang lawas mo ayo sa samad, bunog o bali nga buko. Ang kapasidad niini nga mosanay, lain nga sagradong gasa sa Dios. Unta, mahinumduman nato nga wala kinahanglana ang hingpit nga lawas aron makabot ang Dios nung kinaiya. Gani, ang pipila sa labing malumo nga mga espiritu, anaa sa luyahon o dili hingpit nga lawas. Dakong espirituhanong kalig-on sagad mapalambo sa mga tao nga dunay mga hagit sa pisikal. Tungod kay nahagit gayud sila. Bisan kinsa nga nagtuon sa palakad sa lawas sa tao, siguradong nakakita sa Dios nga naglihok sa iyang pagkahalangdon o gahom. Kay ang lawas gidumala sa balaang balaod, bisan unsang pagkaayo mo abot tungod sa pagsunod sa balaod, diin kana nga panalangin gipasikat. Apan pipila ka tawo na sayop sa paghuna-una nga kining talagsaong pisikal nga mga hiyas na hitabo o may resulta sa Big Bang sa usa ka dapit. Ipangutana kini sa inyong kaugalingon. Ang explosion ba sa imprintahanan makabugna og diksyonaryo? Ang pagkahitabo layo ra gyud. Apan kun mahitabo, dili gayud kini makaayo sa naggisi nga mga pahina o makamugna og mas bag-ong edisyon. Kun ang kapasidad sa lawas sa normal nga lihok, depensa pag-ayo, pag-regulate o pag-regenerate, magpadayon nga walay limit, ang kinabuhi dinhi magpadayon sa kangturan. Oo, matanggong kita dinhi sa yuta. Sa kaluoy, alang nato, ang atong tiglalang mihimo og paagi nga matiguang kita. Og laing proseso aron sa katapusan mamatay kita. Ang kamatayon sama sa pagkatao, parte sa kinabuhi. Ang kasulatan nagtudlo nga dili kinahanglan nga ang tao bawion gikan niini nga temporal nga kamatayon kay kana muguba sa mahinungdanon nga laraw sa kalipay. Ang makabalik sa Dios pinaagi sa kamatayon. Mao ang kalipay ni adtong nahigugma kaniya o andam nga mohimamat kaniya. Sa katapusan ang panahon moabot, kun asa ang tanang espiritu og lawas pagahiusahon pag-usab sa hingpit nga kahimtang. Ang mga bahin sa lawas ug ang mga lutahan mapahiuli siyang tukma nga bayanan nga dili na gayud mabulag pa. Alang niining pisikal nga mga gasa, salamat sa Dios. Importante sama sa lawas, nagsilbi kini isip tabernakulo sa mahang turong espiritu. Ang atong mga espiritu diha na sa primortal nga dapit. Ug padayon nga mabuhi human mamatay ang lawas. Ang espiritu mohatag sa lawas ug kinabuhi. Niining kinabuhi ug sa sunod, ang espiritu og lawas kon hiusahon mabuhi nga dunay balaang bili. Kaya ang espiritu importante man kayo. Ang paglambo niini
dunay mahangturong resulta. Malig-on kini samtang mag-ampo kita sa atong mahigugmaon nga langitong Amahan. Ang mga hiyas diin kita pagahukman tanan espiritual. Lakip niini ang gugma, hiyas, kaligdong, kaluoy, o serbisyo sa uban. Ang inyong espiritu, inubanan sa inyong lawas, makapalambo o makapakita nining mga hiyas sa paagi nga importante sa inyong mahangturong pag-uswag. Makabot ang espiritual nga pag-uswag, pinaagi sa pagtuo, paghinulsol, bunyag, gasa sa Espiritu Santo, o paglahutay sa katapusan lakip na ang mga ordinansa sa endowment o sealing diha sa balaang templo. Ingon nga ang lawas nang inahanglan og pagkaon aron mabuhi, mausab ang espiritu. Ang espiritu maamumahan pinaagi sa mahangturong kamaturan. Sa miaging tuig atong gisaulog ang ika-400 nga anibersaryo sa King James nga hubad sa balaang Biblia. O ganana nato ang Basaw ni Mormon dulan sa 200 ka tuig. Gihubad kini sa 107 ka pinulungan. Tungod niini og sa laing bililhong kasulatan, nasayod kita nga ang Dios mao ang atong Amahan sa kahangturan ug ang iyang anak si Hesukristo ang atong manluluwas ug manunubos. Alang niining espiritual nga mga gasa, salamat sa Dios. Nasayod kita nga ang mga propeta sa daghang dispensasyon sama nilang Adan, Noe, Moises ug Abraham tanan nagtudlo sa kabalaan sa atong langitong Amahan ug ni Hesukristo. Karon nga dispensasyon gipaila sa langitong Amahan ug ni Hesukristo diyang mipakita sila kang propeta Joseph Smith pagka 1820. Ang simbahan natukod pagka 1830. Karon 182 katuig na, nagpabilin kitang ubos sa pakigsaad sa pagdala sa ebanghelyo sa matag kanasuran, mga kaliwatan, mga pinulungan ug mga katawhan. Sa pagbuhat nato, ang tighatag ug tigdawat mapanalanginan. Atong responsibilidad ang pagtudlo sa iyang mga anak ug pukaon diha kanila ang pagkasayod sa Dios. Dugay na, si Haring Benjamin miingon, tuo sa Dios, tuo nga siya mao o nga siya ang milalang sa tanang mga butang, lakip sa langit o sa yuta. Tuo nga siya aduna sa tanan nga kaalam o sa tanan nga gahom, sa langit o sa yuta. Tuo nga kamo kinanglan gayud nga maghinulsol sa inyong mga sala ug mubiya kanila ug magpaubos sa inyong mga kaugalingon sa tubangan sa Dios ug mangutana sa kinasingkasing nga siya mo pasaylo kaninyo ug karon kon kamo mutuo sa tanan niini nga mga butang, tan-awa nga kamo mubuhat kanila. Ang Dios sama kaniadto karon og sa kahangturan. Apan kita dili. Matag adlaw atong hagit nga makaangkon sa gahom sa pag-ula aron mausab kayud kita. Mas mahisama kang Kristo og angayan sa gasa sa kaymayaan og magpuyo sa kahangturan uban sa Dios ni Hesukristo o sa atong mga pamilya. Alang niining mga gahom, mga pribilehiyo o mga gasa sa ebanghelyo, salamat sa Dios. Ako mo pamatuod nga siya buhi, nga si Jesus mao ang Kristo, o nga kini iyang simbahan. Gipahiuli niining ulahing mga adlaw aron matuman ang balaang padulngan niini. Gipanguluhan kita karon ni Presidente Thomas S. Monson nga atong gimahal o gipaluyuhan og mausab ang iyang mga counselor og napulog duha ka mga apostoles isip mga propeta, mga manalagna og mga tigpadayag. Ako mo pamatuod sa sagradong pangalan ni Hesukristo. Amen.